Magduha ka semana na nga nasinatis Lapu-Lapu City ang triple digit ang COVID positive patients nga natala matag adlaw. Samtang home quarantine gipatuma na alang sa tibok pamilya nga parehong nagpositibo sa COVID-19. Siluan Mirondina adunay live report. May Bab, mismong mga health workers na sa dakbayan ang mihangyo sa mayor nga mapaubos ang Lapu-Lapu City sa enhanced community quarantine. Apan mas gipili sa mayor nga mupatuman og granular lockdown aron dili maapektuhan ang ekonomiya. Naka-lockdown karon ang usa ka panimay sa barangay Gunob, human siyam sa mga sakop sa ilang pamilya ang nagpositibo sa COVID-19. Pulos ng hinuon hingkod ang ilang mga pangidaron. Apan mibalibad sila sa RTV Balitang Bisdak nga magpa-interview sa ilang kasinatian. Gikonfirmar sa nurse coordinator sa City Epidemiology and Surveillance Unit nga gipa-home quarantine nila ang usa ka pamilyahan nga nagka-COVID. Sa ato ang contact tracing, ato makita nga in one family nagtakod gud sila, like naay ka na usa ka family nga 8 sila ka buok, nga 4 ka buok. So dili gid siya mo minus nga kanang ko ano. So ato nakita is kung nanagyud tay community transmission. Ang sitwasyon sa naasong pamilya misalamin lang sa newly reported cases nga natala karon sa dakbayan. Magduha ka semana nang nag-triple digit ang mga nagpositibo sa COVID-19 matag adlaw sa Lapu-Lapu City. Gahapong adlaw lang 124 ang mga nagpositibo. Di mi makaingon og unsa gid siya nga kanang variant, pero nanagyud tay transmission nga makita kay tungod tag-as naman tag kaso na gyud siya ni us-uso niya. Makita sad nato na sa ato mga pasyente dili na pareha sa una nga asymptomatic. Karon mostly sa ato ang mga kanang index cases symptomatic na sila. Apan bisan pa man niini, supak si Mayor Junard Ahongchan nga mapaubos og balik ang dakbayan sa ECQ. As I said, 2 or more cases nga naa ang lugar i-cordon gina siya. Ato nang i-lockdown and we will provide them food. Kay if we will lock down the entire city, we cannot afford on that because we don't have the budget. Bab, gitataw sa mayor nga dili niya mamahimong ma-realign ang 104 million pesos nga gahin sa vaccination program. Busa nang hinaot siya nga maaprubahan unta sa konseho ang 40 million pesos nga gikan sa Quick Response Fund. Bab? Daghang salamat, Luan Mirondina, sa imong live report.